Mahina, mahina, mahina. Imong lolo, atleta? Imong lolo, chicks boy? Laguras. Grabe, right? Woo! Layo na sa akong lolo, boy. Ako, lolo. Bay. Kita mo sa ulo? Wala ba? Di man duty na mo ron. At ingom lagi ito ng jogging lagi itong lolo lagi. Ah! Jogging. Pabata pa sila mo lolo siguro. Kuwang na! Paano masabi? Kuha na ramang kauras mo 100 years old ah. Mau ba? Hmm? Lingkod sa naman ba? Ito istoryahan mo lolo. Kuya awam na mo lolo na eh. Dito, kanto ba? Kadto ng lolo, atlete ka do. Mo inter mo ganitong panran. Mo inter to hijagkuan, Ironman. Udsa kay overage naman. Di na ako pwede dawaton. Nah, uyaw to ng lolo. Liman ka ng silago, tumas upos izagidagan. Di mo dagan sa lolo nga nagpagukod wag irong buwang. Gukod wag irong buwang. Gago! Napagadod. Wa ka pa sa ang lola gukod sa ang lolo. Kay runner ganito nga ang lola. Anong bukod man? Nasak pa mga ramang ka chicks boy lagi pod. Aw mo na ni Ron. Aw og patiks boy ay laman naglolo ana eh. Sus. Para na! Akong lolo chicks boy kayo. Patanon tirada men. Aw lagi. Tan-aw pumgani mo si skandal siguro ni Jack. Kisa na mo lolo day. Si you know, si Mang K. Unggoy ni mong lolo. Oh! You did me wrong. Monkey! Monkey nor. Kametay! Mahina, mahina, mahina. Imong lolo, atleta? Imong lolo, chicks boy? Laguras. Grabe, right? Woo! Layo na sa akong lolo, boy. Ako, lolo. Nag-apel log World War II. Army. Grabe has mong lolo ah. Sa usa ka plato, no ilang kalaban usa ka libo. Unja? 5 ka na. Sa usa ka plato nila, si Jaray nabuhi. Agay gusto mong lolo god. Grabe si Pugtoo na agod-agod. Naabay. Ino na yun na. Ato-ato niya. Akong lolo. May agimat. Hinatag pa na sa ija pa dun lolo. Unja? Papil na bay. Papil ba? Na gisuwat sa yung lolo daw. Nga ayaw ni basaha. Dapat long gamito na ninimo ning agimata ug magkalisod na mo. Kanang Anda? makurnir na. Na ang iyang gihatag sa instruction pod nga na siya dong hindi magkalisod na mo pangitag bato. Siyempre lolo, saan ang bato lo? Tago mo to. Hindi ko magtago ni mo tanan mo nakatago na ka. Ukba na basaha na. Wa mamatay yung lolo. Ukab sa. Ano dyan mga kauban na, bay, wala may baala bay. Ani mo na ho, tapad mo na ho. Laguras sa isang lolo. Mabuhi mo, kung gusto mo mabuhi. Tapad mo na ho, umpaan mo na ho. Bato, tago sa bato. Abli sa papel, pa. Abli niya. Kaya ba, busin nakasuot na to? Wa. Asa may nakasuwat? Lum. Ayaw tao gawas lum.
Tumigo ka. Grabe. Ay, grabe. Ay, wala mo sa lolo. Kinalula. Ay, lula. Tuwa, nagbuting suit. Tuwa, nagbuting suit. Oh no. Oh, no, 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 no.